tapos imo pulbo. Sama deh. Ha? Ilok. Kilikit. May gagawin na naman po tayo ngayong video. Bago ang lahat guys, yung mga kapatid ko guys at saka pinsan ko nag-request sila sa akin. Nag-request sila sa akin na pagbigyan ko daw sila ng iba pang nalalaman kong bugtong o tigmo. Sige guys, umpisa natin. Papasayahin ko itong mga kapatid ko at saka pinsan ko. At meron pang ibang narinig sa labas guys, yung iba pang pinsan ko at kapitbahay. Okay guys, umpisa na natin. Ready na ba kayo mga kapatid? I'm ready. Pinsan kong gwapo. Ready. Okay kayo. Okay guys, let's start. Bisayon lang nato ha, bisayon lang kay kasi para hindi tayo mahirapan sa kalisod. Okay, so na nato. Pag tanaw na ko sa layo, nag-uga. Pag duol na ako, akong gibasa. Ako pang kikiyod-kiyuran. Ha, kabastos mo sa'y buli. Kuran. Kudkuran? Na, samot. Di man na kudkuran. Ay, gino po. Ano? Na? Dili ni bastos ha, kay maglikay ta kay ano, ma-block niya ta sa YouTube. Pero, kuan gini ang ako ang kuan gyud tigmo. Tinuod gini kanang serious gini ba nga naagi kahulugan ba? Dili, ang tanong Ay sa si akin, katawa di idol bitaw. ang tanong sa akin ay bakina. Makina. Bakina. Mato. Sige, pagbigyan ko kayo para alam nyo ang tamang sagot at malalaman din sa mga nanonood ngayon na hindi pala fraud, bastos ang bugtong ko. Ang tamang sagot ay ang sakto nga tubag nagbaid og sundang. Ayun pala. Yun, nagbayad og sundang. Next. Ayun, nagbayad og sundang. Hawa. Yan pala ang Oo. totoong Yan answer. ang tamang sagot. Tamang Nagbayad og sundang. Oh, Di ba? Pag tanaw nimo dito sa layo, pag tanaw nimo sa bahiran sa sundang, uga. Pag duol nimo imong gibasa, Serious to camera. nga. imong gikiyod-kiyuran dili, kiyod-kiyuran, di ba? Mag kanang baid ka. Ang porma nimo para kang nag-ana-ana kiyod-kiyod. Oh, ana. Di ba? Hindi talaga bastos. Pangalawa, ha? Oh, ang makasabot may umuot. Sindahon, tungtong simbunga. Simbunga, tungtong sindahon. Sindahon. Itlog. Itlog sa imuha. Takaw. Dili oy. Niyog. Niyog. Buyog. Dili. Nindot kayo na siya. Ngawa na siya kanang pagkaon na siya nga kung di ka malinisan, pwede na nimo kaunon. Yabas. Dili. Para madrin yung mga kinakain ng Avocado. hindi avocado. Kwa. Napapansin niyo ba yung prutas na yung dahon niya parang yero? Atis. Parang yero? Mao ganin ingon ko, yero ba sa Bisaya sin? Atop. Atop. Wait, ingon ko nga. Sindahon, tungtong simbunga, tungtong sindahon. Lansang. Nalansang. Hindi ko muna ibibigay yung tamang sagot kasi parang parang Hirap. maganda itong tigmo. Pangatlo, tungod sa iyang kalagot. Ibaw na mo? Wala. Wala pala. Isura gid ani guys. Ninood. Wagi Hindi namin yung ako, alam yung bugtong, ako tigmo. ako guys, kaning mga tigmo nga akong naibawan
galing pa ito ng sinauna pang mga tao. Ano ha? Tungod sa iyang kalagot, nagsalig sa iyang kaisog. Nigawas siya sa kalibutan, tungod sa iyang kakusgan, gialsa niya ang kalibutan. Na Superman. Lupi. Kaya kusgo na. Tungod sa iyang kalagot, nagsalig sa iyang kaisog. Nigawas siya sa kalibutan, tungod sa iyang kakusgan, gialsa niya ang kalibutan. Tanong sa akin ay bato. Sagot, bato? Anong bato man? Giyon sa manimo ang bato? Ay, asawa mo na sobrang. Ha? Paminaw ha, paminaw. Kung kamo, Diyos nun mo, ila mo sa tanang mga santos, may bawaan gyud ninyo unsay answer. Oh, di ba? Kaklaro niya na ha. Tungod sa iyang kalagot, nagsalig sa iyang kaisog, nigawas siya sa kalibutan. Tungod sa iyang kakusgan, gialsa niya ang kalibutan. Ang sagot sa akin ay Superman. Superman. Oh, hindi ko alam. Ha? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Hindi. Grabe kakusgan niya, gialsa niya ang kalibutan. Oh. Ha? Oh. Oh, Incredible. incredible Hulk. Nag-ingo naman gid ko ninyo nga kung Diyos nun mo, ha? Ngay. Unsa to igi? Unsa to yung answer? Unsa to yung answer dong? Tanin niyo. Oh, ana sakto Santo Niño. Tama ang Mo na saktong answer Santo Niño, di ba? Napansin nyo, Dahilan. Tapos nila so. ha? Yan ang dahilan na ubos daw ang dinosaur. Yan. Tama yan. Mm. Dapat. Pero yan. Ikapila na to, ikapila. Katulad. Dapat. Ikatulo na to. Ikaupat. English. Fire under it, fire over it, is a middle of it, is very good to it. Hakot. Fire under it, fire over it, is a middle of it, is very good to it. Sa Bisaya pa, para masabtan gyud ninyo. Ubos sa atong gikaon, kayo. Tunga sa atong gikaon, babaw, kayo. Pero ang tunga, lami kayo kaunon. Mao bitaw nagingon is in middle of it, tunga nga imong kanon, lami maayo kayong kaunon. Ha? Awa ha. Fire under it, fire over it, is in middle of it, is very good to it. Kakao. Diloy, awa ha. Sun. Awa ha, paminaw. Fire under it, fire over it, is in middle of it, is very good to it. Sa Bisaya pa, ubos sa imong kanunon, kayo. Babaw sa imong kanunon, ibabaw sa imong kanunon, kayo. Pero ang tunga, lami kayo kaunon. Bingka. Ha? Bingka. Bingka? Bingka lagi. Bingka. Yun guys, Yun. bingka daw. Naka Bingka. Wala pa akong sagot. Naka-points na siya, naka-points. At sa isa pa yung nakapoint pa yung isa. Naka-points na siya, naka-points. Pero ako wala pa. Ikalima. Ano. Na. Kilikiti hamoy lapos imong kulko. Ang sama de. Ha? Ilok. Kilikiti hamoy lapos imong kulko. Bogan. Na, kilikiti hamoy. Kilikiti hamoy lapos imong kulkog. Be. Sip on. Sip on kakaron. Mo nay permi gamit sa mga katigulangan hangtod karon sa mga kabatan-unan mo nay gigamit. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.